Lah, madubuntag. Lah, hayla, lula ko nimo. Mami, Abusin ko ng simod nimo sundang ko. ano mo rin gano'n eh? Wag sa na. Nagunas ako na rin kamutihan. May nakasuman. Ano nga koy? Ayaw mo na maguna koy. Ano ka ang tag-urong sa kamuti? Mo, di na mapilit. Nagpagbuhak og tambak na ninay kay mananam kurog buwak. Tambok mo na yan dana. Naga may tambak-tambak. Ako yung may buka na sa kasi. Ang kuha. Gani na naman. Mga pip, gani ko. Nagaran siguro ninay. Mga koy, at ito kamuti ang koy. Tambok na lalaki ng halinganan mo na sa una. Tapos ninay ko. Dapat. Ano koy? Hmm? Asla. Tapos naman, wala naman kapin. Nawa? 1 minutes. Yapo to kamuti ang koy. Hangat mo di ay mag-una. Padat ko na eh. Bus. Ayan, naglingkod. Siguro mo kamot koy. Mm. Kamot lang tag-una dani kay. Lingaw. Buntoy dagas likod. Kana hinuon. Maron. Adto likod. Natambok? Eh, Mamang sikod. Kani raro mahilok ng kamuti. Na, kamuti. Ang unahon. Saka buwan silang ginunan hadani. Kaya di mga mutabang. Abangan ta kunin mo koy. kita na video ta. Tabang muna dani. Hala na. Tabang muna dali. Dila. Oh, Dali nga rin, tabang muna. ko. Kay. Kapoy ka? Anak ko lang ako eh. Anak ko eh. Hindi ko na masibol. Bye-bye.